Gilauman ang paglambo pa sa Pinoy community sa Amerika. Gani pipila ka player sa NBA, dunay dugong Pinoy. Samtang mga gama sa usa ka Pinoy artist sa Phoenix, Arizona, bida sa mga merch sa Phoenix Suns. Ato siyang ilailahon pinaagi ni ining report. Parte na sa selebrasyon sa nagkadaiyang kultura sa NBA ang tinuig nga Filipino Heritage Night nga ginapahigayon sa managlahing US states. Karong tuiga, extra special ang celebration sa Phoenix, Arizona. Matag ticket buyer man good, dunay madawat nga Filipino-inspired jersey ug ang nagdesenyo Pinoy Sab. Meet Joven Bautista nga mas ilado sa iyang artist name nga Gori. Tubong Valenzuela si Joven ug sayo nga nakahiligan ang basketball. Lumaki ako sa Abalos, sa Valenzuela, sa BBB Marulas. Siguro 7 years old ako, nahilig ako sa basketball. Tapos nahilig din ako sa anime, yung Slam Dunk na anime tungkol sa basketball siya. Actually, yung pangalan kong Gori, doon siya galing. Tapos noong 2007-2008, doon ko na nalaman yung street art or yung graffiti, mga ganon. Dahil sa may din ako mag-drawing ng mga karakter, ganon, anime. So, nag-isip ako ng karakter na babagay sa Gori. So, yung gorilla karakter yung ginawa ko. Dihang mibalhin sa US ni atong 2017, naningkamot gihapon si Joven nga ipadayon ang iyang career sa arts. Challenging daw sa sugod, hangtod sa nailha na siya. Tungod sa iyang street art nga dunay signature nga gorilla design, nakita sa Phoenix Suns ang iyang mga obra. Kakolab ang NBA team, ginabaligya na ang iyang design sa merch store sa Phoenix Suns. Nung una, hindi pa ako naniniwala eh. Kasi sa Instagram na lang ako minessage nung mismong parang manager nila, gano'n. Kala ko scam pa eh. Legit pala. Siguro 6 months din yung trabaho namin bago ma-final namin yung damit. So, yun yung unang collab ko sa Phoenix Suns. Ang misunod niyang project, Filipino-themed Phoenix Suns jersey nga gitun-an pag-ayo ang mga detalyeng pasok sa Filipino culture. Sa magkabilang side siya, left and right, blue saka red. So, meron ditong Rizal, Magellan Cross, Lapu-Lapu. Meron din dito yung jeepney. Dito rin si Bonifacio, Quiapo. Siyempre yung aking logo, tapos yung Phoenix Suns logo, Sultan Kudarat. Tapos siyempre nilagay ko din dito yung Philippine map. Tapos instead na 3 stars and a sun, nilagay ko 3 stars and the suns. Tapos sa likod naman yung baybayin, ang ibig sabihin niyan ang lambak or the valley. Kasi suns. The Valley of the Suns. So, pati yung itim pala. Yung pinaka-base niya. Yung mga pattern. Para siyang yung mga old tribal tattoo natin. Talag sa unsab daw nga higayon nga ang parehong Phoenix Suns ug San Antonio Spurs dunay players nga dunay dugong Pinoy. Si Jalene Green para sa Suns ug si Dylan Harper para sa Spurs. Siguradong mas atangan matud pa kini sa nagkadaghan nga Pinoy community sa Phoenix, Arizona. Busa gilauman ang paglambo sa kulturang Pinoy sa Amerika atol sa pagpahigayon sa Filipino Heritage Night sa Phoenix. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.